madunggan ang mga balaang pulong nga maoy mugiya kanato ngadto sa kaluwasan. Ang pulong sa Dios kauban si Pastor Jenny Limbag. Ang pulong sa Dios kini inyong madunggan matag adlaw nga Domingo sa may alas 7 paingon sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dini lamang sa Miso Radio 7.5 FM. Mubalita, mualagad, muningaw. Higala og mga igsoon mayong nga gabi kaniyong tanan. Aniya sab si Pastor Jenny Limbag maga pakikuban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong gabi kaniyong tanan, mayong gabi sa ato nga malipayon ug matinud-anon nga nagserbisyo sa katawan sa lungsod sa Taguluan ang atong Honorable Attorney Mayor Nadia Emmanuel Epe. Uban usab sa tibok puwersa o kausa sa atong sangguniang bayan, pinanguluhan sa atong Honorable Vice Mayor Robinson Sabio. Mayong gabi usab sa atong mga men of uniform og tanan nga mga taga-Tuguluanon mayong gabi kaniyong tanan. Higala og mga igsoon. Tanan nga mga kamisor, mayong gabi mga igsoon. Salamat sa Dios o dalay gyud ang Ginoo niini nga kagabhion. Mayong gabi usab sa atong tima pastor. Uban sa atong advisor Pastor Dan Erlina ug nga atong bag-ong chairman sa tima pastor Pastor Roy Estrella. Mayong gabi, mga taga Tima Pastor Taguluan Evangelical Minister Association. Mayong gabi usab sa atong mga kauban sa club, sa Bible Club Incorporated, sa Brother Club, the Strong Brotherhood through the Word of God. Mayong gabi uban sa Biblical Crusade nga presidente, Brother Timothy diya sa El Salvador City. Mayong gabi mga ka-brothers diya sa Bible Club, sa Brothers Club Incorporated. So mayong gabi usab sa atong kanunay nga nagapaminaw, Sister Pili Pusas, sa mga Pusas family diya sa natumulan. Mayong gabi kaninyong tanan, igala og mga igsoon. Mayong gabi usab sa atong Living Hope family dinhi sa Misamis Oriental, no? Sa mission work dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Living Hope Fundamental Baptist Mission Work nga diha ang panagtigom sa Paula's Hotel. Mayong gabi mga igsoon, no? Mayong gabi usab sa atong Living Hope Fundamental Baptist higala kumingsoon sa Pisits to San Miguel, Manolo Portets, Bukidnon. May gabi kanyang tanan. May gabi sa atong NGT family diya sa Bukidnon, North Gospel Team. Pinanglaluhan sa atong chairman, Pastor John Amor. May gabi kanyang tanan diya, Pastor John. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Og tanan nga mga pastor sa North Gospel Team, may gabi kanyang tanan. Higala og mga igsoon. So, may gabi usab kang Sister Rita Hurayan. May gabi kanim ni Sister Rita. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. May gabi usab kang Limbag Salvaleon Jenny Jr. May gabi usab nimo di anak, no? Og sa akong kapikas kinabuhi Ma'am Ellen. May gabi kaninyo, no? May gabi usab sa kang Inday Maripipaet, Limbag na karon. Uban usab sa akong mga apo si Jillian, si Princess, og si Pipins. Mayong gabi kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Og mayong gabi kang Sir Nelson Himina. Kaya salamat sir. Og dalay gyud ang Ginoo nga atong technician dinhi abti kayo. Salamat sir, nako kay kagkaymuhan sa atong programa, no? Dalay gyud ang Ginoo. Og ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin ngani kadtong tanan. Mayong gabi sa taga Sagay, Kamigen, no? Kang Binata Joy Soriano Hurayan.
O gingon usab ka nga Brad Ongker, binata may gabi kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud giningon ni Sir Nelson Himina Jr. Mayong gabi Pastor Limbag. Amen. Magalipay, magadasig. So may gabi diha sa pagumangkon kang Marian Gambuta, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon ginina may gabi Pastor Uncle. Amen. Uncle Pastor. So salamat sa Ginoo, watching from Alay. So igala og mangigsoon sa tanan nga nagapamati sa atong programa. Mayong gabi kanyong tanan, mayong gabi sa ato nga higala ko mangigsoon sa atong mga ka-Miss Or. Dinhi sa Miss Or Radio 87.5 FM. Mayong gabi mga ka-Miss Or, mayong gabi ingon niya, amen. Kang Ma'am Pelma Kalmi. Mayong gabi ma'am. Mayong gabi usab sa kanunay nga naga-monitor sa atong Miss Orijo. Kang Ma'am Ann Imano. Good evening, Pastor Ginny Limbag, ang pulong sa Dios. Salamat ma'am, makalipay, makadasig, o gadalay gyud ang Ginoo. Ginoo gyud padayon magpanalangin og giusab kang Sir Jel Himina. Good evening, Pastor Ginny Limbag. Amen. Makalipay, makadasig. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. May gabi usab kang Ma'am Helen Fabregas Villejos Salim. May gabi kanimo diha ma'am. Salamat kay nanang sabkay niya watching from Initaw, Misamis Oriental. Ma'am, salamat gid kay ma'am, makalipay, makadasig. Higala og megson ini nga ka gabhion alang sa pagpamalandong ta sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Proverbs chapter 16 verse 18 up to 19. Atong pagbasahon sa Binisaya, Proverbio kapitulo 16 versikulo 18 o 19. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang garbo nagauna sa pagkalaglag ug ang pagkamabitason nga espiritu magauna sa pagkapukat. 19. Maayo nga ang mapanubsanon, maayo pa ang mapanubsanon sa espiritu uban sa mga timawa, kay magbahin kaysa pagbahin sa inagaw uban sa mga mapahitason. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong magpray sa ta. Dalay ko nung labing kamhanan ng mga Diyos Ginoo nga nasa langit. Hiningtak na sa kagabion, amo ikaw ang gipasalamatan o gipasadunggan. Salamat sa kagiyunan nga din sa makausapa. Makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Paliw gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Paliw gihatag ang pinasahi nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Kaya wala igong kaalam kining ubos ni imong ulipon. Ginoo ikaw man tinubdan sa kaalam, walay butang nga dili nimo mahimo. Busa ka pangayaw kog kaalam kanimo Ginoo. Kaming tanan nga nagapamati, tagayt kay kaalam masabta na masalbing sa imong pulong, magdulot kini kanamo. Nga magkinabuhi kami, matagkaroon kunya nga malipay ikaw sa tagsa namo ka kinabuhi. Ug ang tanan nga nagapamati, bisan man sa radio station 87.5 FM, panalangin ni Ginoo. Panalangin ni usab Ginoo ang pamati sa Facebook Live. Padayon ikaw panalangin ang gugma ug kalipay ug ang kadasig sa pagpaminaw sa imong pulong, mao'y matigbabaw sa batag usa. Gitugyan og yampo og gihangyo og pasalamatan ng tanan. Diyan lamang kanimo Ginoo pinaglamas Kristo nga among luhas. Amen. Ang atong pamalandungan karon sumala sa pulong sa Dios nga atong ginabasa, ang garbo nagauna sa pagkalaglag. So ang atong pamalandungan karon, the pride. Higala ko maigsoon kining garbo sa kinabuhi. Mao kini ang hinungdan nga laglag or gitagak si Lucifer nga sa pagkakaroon gitawag siya og devil. Si Lucifer usa ka matahom nga anghel. Usa ka anghel nga walay nakulang.
apan tungod sa garbo sa kinabuhi, higala kumigsoon, nahimong na-distract siya sa iyang garbo. So higala kumigsoon, munang gitagak siya dinis sa kalibutan, the pride. Kung atong tanawon sa into, the pride is the killer. Mao kini ang killer sa kalipay, ang garbo sa kinabuhi, higala og mga igsoon. Kauban ni gitawag sa high-mindedness. Taas kaayo nga pang mga pangunahuna. Higala ko og mga igsoon. O muna nga, ang garbo, mupatay kini. Mupatay sa daghan nga mga area sa kinabuhi, kalipay, kalinaw, kadasig. Busa, dili nato dapat batunan ang pride of life. Ngayon sa atong ginabasa, higala og mga igsoon, ang garbo nagauna. Proverbs or panultihon or proverbio, Kapitulo 16, versikulo 18, padung sa 19, ang garbo nagauna sa pagkalaglag ug ang pagkamapitas o ng espiritu nagauna sa pagkapukan. So muna higala og mga igsoon, muna nga ato nang i-avoid ang pride, higala og mga igsoon. Kay mao kana ang mag-distract sa atong kinabuhi. Mao kana ang makaguba sa kalipay, kalinaw, kadasig. Og bisan man sa atong mga kahigalaan, higala kumigsoon, ang garbo mauna ang mupatay sa panaghinigalaay. Nga naman, tungod sa pride of life, higala kumigsoon, mo distract kini nga matud pa, pride goes before destruction, and the haughty spirit before a fool. Bitter to be lowly in spirit and among the oppressed than the share plunder with the pride. In NIV translation, higala og mga igsoon. No? Nasa ato pa higala og mga igsoon kung ato gyud ning tan-awon pag-ayo. In Galatians chapter 6 verse 3, nga kung ang usa ka tawo mag-una-una sa iyang kaugalingon. For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceive himself. Nga buot ipasabot, higala ko og mga igsoon. Okay, mayong gabi kang Ma'am Feliciana Belizer, diha sa Kidingilan, akas Kidingilan karon ma'am. Salamat gid kay ma'am, dalay gid ang Ginoo. Oga, ingon na, hello pastor. Mayong gabi. O yung usab, mayong gabi usab ka nga Joseph Bautista is watching. Sir Joseph, asa karon nanukad. Then si Pastora Liti Gomez, mayong gabi Pastora. No, salamat sa Ginoo, dalay gid ang Ginoo. Regards ko diya ka Pastor Gomez. Higala og maigsoon, kining garbo, pride is deceptive. Nga buot ipasabot, malimbungon ang garbo. Nga kung ikaw nagauna-una sa imong kaugalingon, nga wala gid ka, imong gideceive ang imong kaugalingon, higala og mga igsoon. Ha? Sabi ba? Kung ang usa ka tawo magauna-una sa iyahang kaugalingon, nga usa ka butang, sa diya nga sa iyahang walay bili, siya nagalimbong sa iyahang kaugalingon. Galatians chapter 6 verse 3. For if a man think nagauna-una himself to be something when he is nothing, he deceive himself.
Nga klaro og tataw kaayo, higala kumigsoon, pride decepted. Ang garbo higala og mga igsoon, usa ka malimbungon higala og mga igsoon. Pareha ba nang kung atong tan-ahon, usa ka tawo nga nag-ingon, kung dili pa lang gid ko nagpaubos akong kaugalingon, butog gid ka karon. So gilimbungan siya sa iyang kaugalingon nga garbo higala og mga igsoon. Totally wala gid siya nagapaubos kung dili nagpataas sinuon og iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Kung ikaw naguna-una nga something wala gid ka, kay wala gid ka kasuko kay nagpaubos gid ka sa imong kaugalingon. Niya nang panahona ikaw ang nagpataas sa imong kaugalingon higala kumigsoon. Muna nga pride is deceptive. Ang garbo malimbungon o malimbungon ang garbo higala og mga igsoon. Muna'y dili maayo nga himuong kinaiya sa tao. Og tiknot ang pinakapalangga nga anghel sa Dios nga mao si Angel Lucifer. Gitagak tungod sa garbo. Sa busa kining garbo, the pride killer. Mo na igalak migsoon. Nga ang garbo nagauna ang pagkalaglang ug ang pagkamitason nga espiritu nagauna sa pagkapukat. Mao kana ang tinuod sa garbo. Ug busa higala kumigsoon, ingon sa 19 maayo pa nga mapainubsanon sa espiritu uban sa mga timawa kaysa pagbahin sa ilagaw uban sa mga mapahitason. Higala og mga igsoon, the pride, higala og mga igsoon, ang garbo gitawag na siya killer. Higala og mga igsoon, mupatay sa kalinaw, mupatay sa kalipay, mupatay sa kadasig. Higala og mga igsoon, kun ang garbo mo'y muhari diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, higala og mga igsoon. Busa avoid pride in our life. Higala og mga igsoon, dapat amin silsil sa atong tagsa-tagsa ka alimpatakan o kasing-kasing. Higala og mga igsoon, nga diin sa Proverbio kapitulo 16 versikulo 19, in NLT translation, better to live humbly with the poor than to share plunder with the proud. Higala kung migsoon, ang kinig yung proud, dako gid kay na siya o kasuko sa Ginoo niya. Kining gitawag sa garbo sa kinabuhi. Higala og mga igsoon. So busa, kinahanglan nato, higala kumigsoon, i-avoid nato ang pagkamapahitason. Gitudluan kita sa pulong sa Dios. Mawala ba nato na? Yes, kaya nato na. Para kaganina sa giingon ni Pastor Ukam. Kaya nato na sa grasya sa Ginoo. Tungod kay giluwas kita sa Dios sa iyang grasya, mahimo sad nato ni pinaagi sa iyang grasya, higala og mga igsoon. No? So, mayang gabi kang Mac Ethan Alarcon, no? Comments dia igsoon. Okay nga masab, mayang gabi kang Romeo Mandawi. Dignos. So, comments dia igsoon, no? May gabi usab kang Lily Loves is watching. And kang binata Ryan G. Bermudo. May gabi. May gabi usab kang Pastor Norman Subong. Pastor Norman, may gabi. Lipay kayo siya kumbati, Pastor. Kumbati, no? Thank you, Pastor. Magalipay, magkadasig. Higala og may igsoon, ato nga gitanaw, nining year 2024, gitunan na ito gitawag siya
the pride, aron kining year 2024, dili kita magkinabuhi sa garbo sa kinabuhi. Nga naman tungod kay kining garbo, the pride is the killer. Killer sa kalipay, killer sa kadasig, killer sa kalinaw. Bisan man ang imong mahal sa kinabuhi, bisan man ang imong kahigalaan, lahi ang ilang pagbati kung ikaw ako nagpuyo diha sa garbo. O kung mingon usap ikaw, igala og mingson, nga nagunawin na ikaw nga wala gid kay lain. Kumaningon sa Galatians lagi kapitulo 6 versikulo 3, for if a man think himself to be something when he is nothing, he deceive himself. Sa nga nagunawin na ka nga wala gid ka sa imong kaugalingon, sa usa ka butang nga wala gid ka. Yan ang panahon na gilimbungan mo ang imong kaugalingon. Kaya na nakasigitawag siya pride of life. Manang isample lagi na ko kaganina, nga usa ka tawo nga nag-ingon, kung wala palang gigod pa boss, ay, buto ka gyud. Yan ang panahon na giyarian ka na sa garbo, higala og maison. Ang garbo, usa ka killer sa kalipay, kalinaw, og misab kadasig. Ang garbo gikasukan pag-ayo sa Dios. Nga bisan ang pinakapaborito niya ngayon nga si Lucifer, gitagak din sa kalibutan. Og mo nang imon siyang higala og mingson, demons. Busa higala og mingson. Ingon ni Jan Costrala Lopez. Mayong gabi, Pastor. Salamat. Sir Jan, dalay gud gyud ang Ginoo niya na. Higala kumingson, avoid pride. Kay kanang garbo ko na kaniana og ako dili ganahan ang imong mga higala kanimo. Og mao na ang mopatay, mulaglag. Ngayon sa atong text sa panultihon or proverbio or proverbs in English, kapitulo 16 versikulo 18, higala kumigson nga ang garbo nagauna sa pagkalaglag og ang pagkamapitason nga espiritu nagauna sa pagkapukan. Busa ang pride of life ato nang abuhit sa atong kinabuhi. Nanatas Ginoo higalag migson. Kung kaniadto wala pa kaniya sa Ginoo na ang mga garbo sa kinabuhi. Karon nga nanatas Ginoo ato nang iabuhit ang pride of life. Kasi giyon ko na, ang paborito niyang anghel tungod sa garbo, iyang gitagak deres kalibutan. Pride goes before destruction. And haughtiness before a fool. Better to live humbly with the poor, to share plunder with the proud. Higala og migson, ato nang i-avoid ang pride of life. Why? Number 1, pride, deceptive. Otro na ko, pride, deceptive. Ngabot pasabot, malimbungon ang garbo. Ang garbo, malimbungon. Manang deceptive. Igala og mangso. Nga kung naguna-una lagi ka, nga diin, ikaw, usa-usa ka butang, nga ikaw, walang-wala na. Higala og mangson sa imong kaugalingon. Diha nga panahon, nga ikaw ang ingon nga wala kay bili, siya nagapasigarbo na sa iyang, gilimbungan na sa iyang kaugalingon. According to Galatians chapter 6 verse 3. O kon naanata sa gugma, kaya naangko na nato si Jesus Christ, ingon nga atong Dios ug maluluwas atong kinabuhi. Ang gugma mapainobsanon, ang gugma maluluyon, ang gugma nagahatag kini sa pagsabot ngadto sa iyang gihigugma.
Og mapainam. Sa mga ingon sa kanta nga, love is very patient, very kind. Wow. Mao nang gugma, higala og migson. Sigala og migson. Ingon nga nakaangkon ta sa gugma gitawag sig divine love. Ngong gugma sa Dios. Ngayon sa pulos Ginoo, sila nga anak ang Christ Jesus bag-o nang binuhat. Ang daan pagkatao ga pangawala na, ug bag-ong pagkatao ga singabot na. Higala, kung kaniadto taas ang imuhang liog, o taas ang imuhang gitawag siya bisag gamay kay ka pero pabukad-bukad mo kag babo, higala kumigson. Ikaw gako isalikoy na. Kaya nakas Ginoo, higala kumigson. Pride is deceptive. Malimpungon ang garbo. Ang garbo, malimpungon. Thank you, sir. Thank you very much. No? Igo gyud bulusay. So, higala kumigson mo ng number 1. Muna nga itong verse niya na, Galatians chapter 6, verse 3. For if a man think himself to be something with he is nothing, he deceive himself. Kung siya, higala kumigson, ang usa ka tao, nagunahuna sa usa ka butang, nga siya, walay bili. Niya ng panahuna, higala kumigson, iya nang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Nasa sa gitawag siya, pride is deceptive. Higala kumigson. Liso, di ba? Nagunahuna na kang wala ka pililhon. Nagunahuna ka nga, kanang gitawag siya uga, sa banang wala kay bili sa imong kinabuhi. Pero maunang panahon na, nga ikaw ako, gilimbungan na sa garbo sa kinabuhi. Pride is deceptive. Higala kumigson, ikaduha, munang kitawag sa kilir sa kalipay, kadasig, bisan sa atong mga higala, magpalayo ang atong mga higala niya na. Ikaduha, pride. Dili lang kay, pride is deceptive, kundi pride is dismissive. Higala og mga igso. No? Ang atong verse niya na, James, ang garbo sa kinabuhi, makapaubos ang garbo. Marabang, ikaw nang makaluluoy sa tanan. Pero ang naghari diya, mao ang garbo. In James chapter 4 verse 6, ingon sa pulong sa Dios, apan naghatag siya og dugang grasya. Busa siya magaingon, ang Dios nagabatok sa mga mapahitason, apan nagahatag og grasya sa mga pinubsanon. Muna ingon ko nga, higala kumigson, mahimo nato ang pag-abuid sa pride of life. Kailangan ko na nato ang gugma sa Dios. Nga tungod sa dakong gugma sa Dios, iyang gitahan ang iyang kagalingon dito sa cross. Ug busa kung naa na kanimo, kung iya nakas Ginoo, hinahinay ka na pagkawala. Nga naingon sa pulong sa Dios sa gitawag siya uga 2 Corinthians chapter 5 verse 17, sila nga nanak ang Christ Jesus bago nang binuhat. Andaan pagkatao ka pangawala na. Ug ang bag-ong pagkatao ka singabot na. Busa ang garbo sa kinabuhi. Nagaingon sa James chapter 4 verse 6, but He giveth more grace. Wherefore, He said, God resisted the proud, but He giveth grace into the humble. Nga ambot ipasabot, apan naghatag siya og dugang grasya. Busa siya nga nagaingon, ang Dios nagabatok sa mga mapahitason, apan nagahatag sa grasya sa mapahilomsanon. Busa igalag migson, ato nang iabubuhid ang pride. Kaya dagang patyo na nang kalipay, bisan imong mga higala. Pride is killer. Igala kumigson. So higala, dili mayo magpuyo diya sa gitawag sa garbo. Kung ikaw garbuso, wala na'y nada tungod kay ang Ginoo
nagabatok sa mapahitason. Wherefore, he said, God resisted the proud, but he giveth grace into the humble. Busa, magpuyo ta sa pagkamapinubsanon. Higala og migsoon. Pride, dismissive. Abot pasabot, makapaubos ang garbo. Para bang ikaw na pinakamukaluluoy sa tanan. Sama, balikon ako sa pinakapaborito sa Ginoong anghel. Siya ang walay ikasaway nga anghel. Apan tungod sa garbo, gibaksak siya o gipaubos siya sa Dios. Busa, bulahan ang nagpaubos. Kaingon sa puno sa Ginoo, igapataas ang nagapaubos. Unya ang nagapataas, igapaubos. Mura ba taon nagsiyag ka na ba taong balanghoy hikalag migsoon? Unya, sa ilalom niya na, gitapad ang balanghoy ug ang kapi, mapahitason kayo ang balanghoy, bingala. Pero putlo na siya sa tag-iya, kay ipasulbong ang kapi. Grabe, no? So, ang mapahitason, ipaubos sa Dios. Apan mapinubsanon, ilip up sa Dios. Huwag mo nang gingon sa pulong sa Dios. Ang Dios, naghatag og grasya sa mga mapinubsanon. Higala kami sa dili lisod, buhaton, kung nana ka sa Ginoo, ang pagpaubos. Tungod kay, giluwas ta sa Ginoo siyang grasya, mahimo pud nato ni pinagi pud sa grasya sa Dios. Higala og migsoon, salamat sa pulong sa Ginoo. Ato ning gitun-an, ug ako mga pag-ampog paghangyo, diha sa Ginoo nga sa matun-an nato ni og bisan personally. Ingon nga na nato sa Ginoo, ug nakaangkon sa tinuod nga gugma, kitawag sa divine love. Atong batunan ang pagkamapinubsanon, masinabtanon ngadto sa uban. Ngay glawig na to ni ining 2024 na ang kalipay tungod kay ang Ginoo nagahatag og grasya ngadto sa mapahinubsanon. Amen og tugad bidaglory. Higala og migsoon mayong gabi kang Ma'am Nining sa Rusi Pinalas, ingon niya amen. Very well, Sid, Pastor Nong, amen. No. Salamat, Ma'am Ning, makalipay, makadasig. Uban ang star. So, higala og migsoon ini nga ka gabhion. Sa paglawig na to, nining 2024, mahimo na tong gabayan ang pulong sa Dios, nga ang Dios nagahatag sa grasya ngadto sa mapinubsanon. Busa atong iabuhid ang garbo, ang pride. Why? Mapatay ka na sa kalipay, kalinaw. Hagas na nagkamuhilak. Tungod kay nag-abot ang garbo sa ginabuhi. Higala og mga igsoon. Higala og migsoon, hinaot nga pulong sa Ginoo nagtisok ni sa atong kasing-kasing. Ug maaari mong natong gabayan sa pagkinabuhi nga may kalipay ingon nga iya na sa Ginoo. Higala kung migsoon kung wala pa ka mahimong iya sa Ginoo, patalinghugi ang maayong balita, ang kamatuoran. Unsa ning kamatuoran? Nga si Kristo may makaluwas. Sa diyan ni imong tuhuan og saligan, ikaw siliuhan sa Ginoo, pagtimilhan nga ikaw iya na sa Dios. Asa mabasa? Ang pulong sa Ginoo nalatid og napatik sa balahan kasulatan, makita natong mabasa. Episo kapitulo 1 bersikulo 13, ingon ang pulong sa Ginoo, mao man sab sa pagdungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita. Unsa ning maayong balita? Ang kamatuoran, unsa ning kamatuoran nga si Kristo mo ay makaluwas kaninyo sa diha nga kamo na nagpanuon ini, kamo gisiliuhan sa Espiritu Santo, pagtimilhan nga ikaw iya na sa Dios. Ug mao nang promise sa saad. Igalak migsoon, salamat sa Dios.
Ephesians chapter 1 verse 13. Sa diha nga na batunan mo ang pagtuo. Ikaw gimarkahan sa espiritu sa saad. Unsa nang saad? Pagtamilan nga ikaw iya na sa Dios. Wow, paganindot higala kumigson. Higala kumigson, nituo ka na ba sa gugma sa Dios? Ang maayong balita nga si Kristo may makaluwas? Mituo ka na ba niini ang kamatuoran? Ikaw, kung imo ning gituang gisaligan, unya imo ning gidawat kay buti mong i-enjoy, ikaw ang tao nga gisiliuhan sa Dios. Pagtimilan nga ikaw iya na sa Dios. Pare bitaw ng baka igalag migson. Kanang baka kung imuha na dunay silyo ana ug ang marka na sa imong papel, dili gid na mawala bisan moadto sa bagang duot sa katilingban. Dili na may tabo nga maangkon sa uban kay naa ang kamatuoran sa imuha nga ikaw mo'y tag-iya. Sama usab diha sa Ginoo. Kung ikaw mituo sa gugma sa Dios nga gidupan ng imong mga sala dito sa cross, ikaw gisiliwan sa Espiritu Santo pagtimilan ikaw iya na sa Dios. Unya gikalimta na imong sala, gipasaylo. Ang sala nga maoy makapabanlod sa tao ngadto sa linaw nga kalayo. Busayaw na paglangan. Karon tuhuy ang gugma sa Dios. Saligi ni. Og di ka na ibanlod sa linaw nga kalayo, matangtang ang sala. Sala nga nasunod nato ka nga darong iba ug mo'y hinungdan nga tanang tao pabanlod sa linaw nga kalayo. Salamat sa gugma sa Dios. Sa diha nga wala pa ka diha sa Ginoo, naglatagaw ka ng kalibutan nga walay direksyon. Walay tumong ang imong panaw. Ug matos pagkanta, kasubo sa kinabuhi ko, nga nahub sa paglaom ni ining kalag. Way tumong ang panaw ko ning kalibutan ta, apan sa Jesus akong natagbuan. Kaniya to, wala pa man imong natagbuan, wala tumong imong panaw. Pero sa diha ka natagbuan ni mo si Kristo Jesus, ingon sa kanta, apan sa Jesus akong natagbuan. Gipasaylo, tignot, kaya natagbuan ni mo si Kristo Jesus. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala. Ug ang silot ko gikuha usab sa dihang gidawat ko, ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. May gabi kang Neljan Kulandog is watching. Sir Neljan Paliog PM kaya aron dili mo wala. Salamat sa Ginoong dalay gyud Ginoo. Salamat makalipay makadasig. Nakakasel dalay gyud Ginoo niya. Sigala og maigsoon. Pride is the killer. Killer sa kalipay, killer sa kalinaw, killer bisan sa imong relasyon, diha sa imong mga minahan sa kinabuhi. Kung ang garbo mo'y mutigbabaw, sigala og maigsoon. Bisan sa magtiayon, makadaot. Nga naman, pauli dito. Iba kung magtiayon, dagko na to nagkita. Kana nga move, giharian ang daan sa garbo. Og tignot, tungod kay nag-usa ka mo tungod sa gugma. Ang divine love, kay nakaangkon kita sa gugma sa Dios. Ang gugma masinubtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapinupsanon, higala og maigsoon. Mula gina sa kanta, love is very patient, very kind. Very kind ang gugma. Og masinubtanon, og mapinupsanon, ang gugma, higala og mga igsoon. Subo sa batunan ta ang gugma. Dili ang garbo sa kinabuhi, higala og minson.
applicable na ngadto sa mga higala, applicable na ngadto sa minahal sa kinabuhi. Busa atong i-abulis ang pride. Higala kumigson. Kaya nga naman, ang pride mo ay makapaubos. Kaya ang mapahitason, ingon sa pulong sa Dios, ipaubos sa Dios. Sama sa iyang paborito nga anghel, igibagsak sa Dios. Busa, pride, dismissive. Higala og migson. Higala, muna ikaduha. Number 1, atong gitanaw, pride is deceptive. Ikaduha, pride is dismissive. Deceptive means is, higala og migson, malimbungon. O ang garbo, makapaubos sa imong kaugalingon. Kataas pa sa garbo. Matod pa sa usa ka istorya, usa ka magtiayon nga nagsigi sila ganang ergo, magpataasay kami sa ihi, tanaw tagkin sa malupig na mo. Dili maayo sa usa ka magtiayon. Kaya ang gugma, giusa ka mo sa Dios tungod sa gugma. Ang gugma maluluyon, ang gugma masinubtanon, ang gugma mapainumsanon. Mauna ang gugma. Tungod sa gugma sa Dios, gitahan niya ang kaugalingon. Nagpaubos siya, naging pobre siya para kanato. Dito sa lugar sa mga kabakahan, siya nahimugso para ikaw ug ako mahimong dato sa tubangan sa Dios. Kung makaangkon ka sa kaluwasan, mahimo kang dato sa tubangan sa Dios. Wala pa ba ka nag-angkon ni Galak Migsoon? Tuhuyang gugma sa Dios. Kay gidupan sa Dios ang imong sala ug ang ako sala dito sa cross. Kalimtan na niya tanan nimong mga kalapasan. Tungod kay ang gugma Igalak Migsoon mao ang natigbabaw. Dili ang garbo sa kinabuhi. Kay ang garbo sa kinabuhi, ang pride is deceptive. Higalag Migsoon. Pride is dismissive. Makapahimong mapaubos ka. Abi nimo og ganang gitaas na ka. Kingon sa pulo sa Dios, ang mapahitason ipaubos sa Dios. Apan ang mapainubusanon ipataas sa Dios. Higala og Migsoon. Mao na ang atong gipamalandungan. Thank you, sir. Approve 100%. Salamat sa atong technician upti kayo, no? Dalay gid gyud Ginoo, Sir Nelson Jimena Jr. Sigala og Migsoon. Mayong gabi detod kang Pastor John Birong. Mayong gabi. Mayong gabi Pastor palihog ko PM. O mayong gabi usab kang pagumangkon Delpen Edison Delpen Gaas. May gabi watching from Masaan. Nalipay ko pagumangkon nga naa ka og dalaygon gyud ang Ginoo. Uban usab kang Dayimi Gaas diya sa saan. So nagka-istorya mi sa usa sa trabante dinhi sa MSWD. Ngayon nalipay ko kay nag-ingon daw kang ako ng angkol. Ngayon niya mao na nga mong teacher sa Values Moral Recovery Program. Wow, kanindot, no? So igala og Migsoon. Bagumanggon may gabi kanyong tanan uban sa mga kabataan, no? Okay, so karon igala og Migsoon, pride. Atong iabuhid ang pride tungod kay ang pride mao na ang gitawag siya pride is deceptive, malimbungon. Pride is dismissive. Makamahimong magkapaubos sa imong pagkatao. Higala og Migsoon. No? Usa ka tawo sa dito sa Bukidnon nga diin igala og Migsoon. Tungod sa garbo sa kinabuhi. Sultihan ta kamo. Iyahang kung manarbaho siya, iya naging ipalit sa mga nindot siya barog mo nang ingnan nga tungod lagi sa garbo. Ingon lagi nga maayong barog pero tiya nagkurog. Muna tungod na sa garbo.
O ang tanaw sa uban, grabe ka nindot og barog, pero tiya nagkurog. So gipaubos tungod sa garbo. Walay palitay og ganang pagkaon. Para lang gyud nga maka sulob sa mga manindot nga pagsulob. Wala man na problema. Pero ati man na ang imong pagkaon. Igala ko nang so. Munang pride, deceptive. Pride, deceptive. Malimpungon ang garbo. Huwag ang garbo mahimong mapaubos imong kaugalingon tungod sa garbo sa kinabuhi. Mura ka pagpabo, kapatay ka ng pabo, muna siya ang pananglitan sa gitawag sa pride. Gamay ra kay nga butang. Gamay ra kay nga mananap. Pero muhari na ganang iyang pagkagarbuso, may mong grabe niya kadako. Busa abuid, pride. Kaya ang Ginoo, higala kumigson. Ingon sa James, ang Ginoo, God resisted the proud, but He give grace into the humble. Igalaw migson. Okay, so the pride, atong gitanaw, pride is deceptive, pride is dismissive, in ikatulo, ingon sa pulong sa Dios, kung atong tan-aon, pagbalik ang atong text, panultion or proverbio, in English, Proverbs, chapter 16, verse 18, nag-ingon, ang garbo nagapagkauna sa pagkalaglag, ug ang pagkamay pitason, nga espiritu naguna sa pagkapukan. So sa ato pa, dili na kay pride is deceptive, pride is dismissive, pride is destructive. Nagaguba. Kanang garbo sa kinabuhi, mao kanang nagaguba sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Higala kumigson. Busa avoid pride. Nga ang pagkanindot nga anghel ni Lucifer, siya ang pinakapaborito sa Ginoo sa tanang anghel, nga walay nakulang kaniya. Apan tungod sa garbo, giguba niya ang iyang relasyon o ang iyang pagkapaborito sa Ginoo. Higala kumigson, kung ikaw anak sa Dios, ang pagkagarbuso gikayugtan sa Dios. God resisted the proud. But God, kung ikaw mapinapsanon, ang Ginoo hatag og grasya. Higala kumigson. Busa ang pride dili kay deceptive, ang pride dili kay dismissive, kundi pride is destructive. Gaguba sa imong kinabuhi. Busa ayaw pagpuyo sa garbo, higala kumigson. Kaya nga naman, ingon sa atong ginabasa, Proverbio kapitulo or panultihon kapitulo, higala kumigson 16 versikulo 18, ang garbo nagauna sa pagkalaglag ug ang mapahitason nga espiritu nagauna sa pagkapukan. Higala og migson, hinaot nga misilsilta sa tagsa nato kalipatakan ug kasing-kasing. Kung ikaw iya na sa Dios, ayaw pagkinabuhi sa pride of life. Kaya Ginoo nagabatok sa mapasigarbuhon o naghatag og grasya ngadto sa mapainobsanon. Higala migsoon, maayong buntag kang tampo sa may gabi, kang tampo Jarecel watching. May gabi usab kang Pastor Roman Iskabusa diha sa Bohol. Pastor, thank you very much. Makalipay ang kadasig. Kumusta ng sakop sa panimala diha bisan sa mga Kristiyano, ningon niya, Amen. O gamayng gabi dito kang Sister Maris diha sa Kuwait. Salamat Sister Maris. Nalimot ko greetings. May gabi din sa nasod nato sa Pilipinas kang Sister Maris. Og maayong hapon diha sa nasod sa Kuwait. O alas 2 sa hapon dito sa Kuwait karon, alas 2:57. Salamat Sister Maris. Watching from Kuwait, ug ang time sa Kuwait karon alas 2:57. Ug samantalang dinhi sa atong nasod sa Pilipinas,
alas 7:58. No? Ang ikog nagligas lang siya gamay. Salamat sa Dios ug dalay gyud ang Ginoo. Pero ang oras dako og diferensya. Murag 5 ka oras yata. So higala umigsoon. Si Apostol Pablo usa ka ingon pa niya siya daw ang pinakailiwit sa tanang mga apostoles. Pero sultihan ko ikaw, si Apostol Pablo ang pinakadaghan og nabuhat sa mission journey. Pero ingon niya, nabuhat niya tungod sa grasya sa Dios. Maayo gyud ang mapainubsanon. Apostle Paul is very humble nga person. Higala og maigsoon, ingon niya nga ang grasya sa Dios maoy naga. Higala og maigsoon atong basahon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 10, but by the grace of God I am what I am, and His grace was bestowed upon me not in vain, but the liberal, more abundant, that the all ye not I, but the grace of God which was with me. Nga mo, pasabot, igala kamigson, apan pinaagi sa grasya sa Dios. Ako karon, ug ang iyang grasya nga nagahatag kanako sa walay makawang apa nagahago ako sa labian gayud kay kanilang tanan, apan dili ako kundi ang grasya sa Dios nga naguban kanako. Muna si Apostol Pablo, kung di ko masayop, murag usa na lang ka bunal nga mag 41 ka bunal, pero tungod sa grasya sa Dios, iyang naangkon ang kadaugan. Iyang na-overcome. But by the grace of God, I am what I am. Muna sa national New King James Version. Thank you. No? But by the grace of God, I am what I am. And His grace toward me was not in vain, but I labor more abundant, that thee all ye not I, but the grace of God which was with me. Oh, ako gitanaw dito ni Amre dire. Salamat kay Sir Amre dire. Grabe gina ko site ni ano sa kundol. Salamat sa Ginoo dalay gid Ginoo. Salamat nako kay katabang atong technician sa atong programa. Dalay gid Ginoo niya. Muna nga ingon ni Apostol Pablo, apan pinaagi sa grasya sa Dios ako karon. Ug ang iyang grasya nga naghatag kanako wala makaw, not in vain. Apan naghago ako sa labian gayon kay kanilang tanan, nagaisgot kini sa mga apostoles. Apan dili ako kundi ang grasya sa Dios nga nagauban kanako. Apostle Paul is very humble person. Grabe kataas ang iyang journey sa pagpandaog sa mga kalag. Pero iyang gi-acknowledge ang grasya sa Dios. Tungod kay ang grasya sa Dios, maoy nagluwas. Mo'y hinungdan nga siya mao na karon. O gani ingon niya, ang balaod kung balaod lang, natuman ko na. Kung pagsunod sa kasuguan, natuman ko na. Pero giwala ko na ibili tungod kang Kristo na nahigugma kanako. Higala og maigsoon kung ikaw nakaangkon sa kaluwasan.
angay kang magbaton sa grasya sa Dios. Mahimo kang mapinumsanon sa grasya sa Dios. Ug makabuhat ka sa buluhaton sa Dios abundantly. Pero dumdumi, mahimo na nimo ug nako tungod sa grasya sa Dios. Higala og migsoon, salamat sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Angay kita natong pasidunggan ang Dios. Higala og migsoon, pasiuna pa lang ni mo na gitawag siya part 1 sa the pride. Pride is the killer. Killer of our joy. Bisan man sa atong kalinaw, kalipay, kalinaw, kadasig. Kung naanan na imong garbo sa kinabuhi, higala kung migsoon, mo na mo patay sa imong kalipay diya sa Ginoo. Kaya Ginoo dili ganahan sa taong garbuso. Higala kung migsoon. Resisted the proud, but He giveth more grace sa mapainopsanon ang Dios nato. Higala kung migsoon. Hinaot nga nakakuha tag gamay pagtulunan alang sa pag-review tungod kay naay higala kumigson sunod sa atong programa ngayang gitiknot ug moyang gitudlo sa church. The pride is the killer. Killer sa atong kalipay, kalinaw. Bisan man sa atong mga higala o sa minahalas kinabuhi, ang imong kalinaw diha mawagtang tungod sa garbo. Busato na iabuhin. Because pride is deceptive. Pride is deceptive. Ikaduha, malimbungon gid ang garbo. Pride is dismissive. Pride is destructive. Hinaot nakakuha ta gamay pagtulunan. Sa pride is deceptive. Galatians chapter 6 verse 3. Salamat sir. Sa pride is dismissive. James chapter 4 verse 6. Last, pride is destructive. Muguba. Proverbs chapter 16 verse 18. Muguba na sa atong kinabuhi. Kay destructive ang garbo sa ato na iabuhin. Nining pagtunog nato sa year 2024. Aron nga pinagi sa grasya sa Ginoo magpadayon ikaw nga malipayon. Tud kay iya na kasi Ginoo. Higala og maigsoon, iabuhin nato na ang garbo. Kay ang garbo mauna ang malimbungon. Kapanglimbong sa ato. Ang garbo mohimo natong mapaubos kita. Kaya kung magpataas, igipaubos sa Dios. Dimesep. Ang garbo is destructive. Makaguba sa imong kinabuhi. Higala og mga igsoon. At ang inyo ang sunod, kay naatay part 2 nini. Maybe mahimong part 3 tungod kay taas na siya. Higala og mga igsoon. Ang tulo ka di, nakuha na to, deceptive, dimesep, destructive. Mauna ang garbo sa kinabuhi. Busa ato nang iabuhid. Higala og mga igsoon. Mag-ampo ta. Dalay ko ng labing kamhanan ng mga Diyos. Ginoo nga nasa langit. Isip tawhano na agin ang garbo, Ginoo. Ginoo, kayo mo kaming giluwas imong grasya. Ang among pagkagarbo sa buhaa, Ginoo, paliyo. Kay ikaw nagingon si mong pulong. Nagingon ni mong pulong. Sila nga nanak ang Christ Jesus bago nang binuhat. Ang daan pagkatao ga pangawala na. Ug ang bagong pagkatao. Uy gabot. Tabangin kami Ginoo magkakinabuhi kami pinagis mong grasya. Kay ikaw nagabatok sa mga pamitason. Apa nagahatag og grasya ngadto sa mga painubsan. Tabangin kami Ginoo. Himo Ginoo nga igtunob sa mong pagtunob nining year 2024. Padayon ang kalipay, kadasig, kainit ug ang kalinaw nga dili magguba sa garbo sa kinabuhi. Ug amo ning mabuhat kay mo kaming giluwas imong grasya. Mahimo sad namo ning tanan pinaagis imong grasya. Panalangin ni ang tanan nga nagapamati sa Miss Oridio sa 87.5 FM bisan man sa Facebook Live ug ngadto sa akong YouTube channel
nga Pastor Limbag padayon ikaw panalangin sa tanan nga nagapamati. Ug sa imong pulong nga nilanog karon. Aron dili mong sayang mo balik sa imong prosyensya. Pananginisap kining Miss Oratio nga may gigamit nimo Ginoo aron mo lanog ang imong pulong sa kahanginan. Ang technician, salamat Ginoo. Kag Sir Nelson, dako katabang sa imong bulaton. Ginoo, ikaw magpanalangin ka namong tanan. Gitugyan, ug giampo, ug gihangyo, ug gipasalamatan ng tanan. Di lamang ka ni Ginoo pinaglaman sa Kristo nga mong luwas. Amen. Higala ka magsuon kini si Pastor Jenny Limbag nagig-uban kaniyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanang tawo masayod sa kamaturan nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong gabi, salamat sa tanan nga monitor sa atong live ug bisan man sa nagmonitor sa atong Miss Oratio. Mga ka-Miss Or, mayong gabi, God bless kanatong tanan.